Mga gaon, nakatilaw na mamuglag tingaw nga kitong. O gwapa mo katilaw, aw tilawin niyo. Unsa may meaning na labtingaw? Labas nga gilangaw, muna ilab tingaw. Mga gaon, daratong vitamin. No ba yung bagat kay mayroon kay logdong-logdong. Sunod ko kumaksin ang vitamins ilunod. Ang vitamins sa mga gwapo di arana. Mga gaon, bubod na. Mga gaon, eating na. Ay, tulog mo. Yo, what's up mga gaon? Wow! For today's video, mga gaon, nakatilaw na mamuglag tingaw nga kitong. O gwapa mo katilaw, aw tilawin niyo. Pag-iskabit sinin. Dilawin niyo ang nasa kilid niya. Dilami kayo. Music, maestro! O maglabtingaw kay mo mga agaw, tanawagin yung oras, kay mo na may tapo. O di mo magbantay, mas malapas sa oras. Bantay eh! Sa lipat sinugdanan, muli ang tanan! Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Mga gaon, dara nga to pra, labtingaw. Puol naman ko sigit karne, maglabtingaw na puta. Para lami kaya atong kalawasan ba? Og chutsansya. O mga gaon, diya sa mo kay maghiwa sa ako. Goodbye, tomorrow morning. Mga gaon, o managhiwa, ato na ning ibulag. Huhay! Mga gaon, ato na ning ibuad din sa atong buwaranan nga guwang pastua. When life is hard and the road is tough. Kini mat 10 years na ni, katuig ning atong buwaranan. Kita 1 year pa man. O mga gaon, after 50 ka oras ato ning haonon, ato ning kuhaon. Diha sa mo, kay magbuhat sa kong tiwas. Mga gaon, daratong vitamin. No ba yung bagat kay mayroon kay logdong-logdong. Ato na ning sogdag. Lunod ka, ato wala po di isunod idoso-doso. Mga gaon, mag-okay na ni. Ato na ko titingan og tanaw kung okay na ba? Aw, that's good. Okay na. Ato na ning aonon mga gaon. Eh, bobo, kahaman atong itak-tak para okay ang good news. Yut, tubag ba? Ade, ho, tubag bayo teko nga di man. Wah! Saan ba tayo magitrabaho? Bang gusto na kagano sa tutukan nun? Si Kwenta man ka oras na po to bukyason. Yes, tumbal ko lang na ni mo dami-dami kay kagusto na roron. Ko, ito mo niluwa na to gusto na kayo. Si Kwenta naman ka oras di ato ko natong testingan. Wah! Ato na to mga gaon. Ato sa tong testingan na og kwan og okay na ba? Mga gaon nilabay na si Kwenta ka oras ato na ning haonon og okay na ba? Den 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 den. Okay na mga gaon. Ato na ning sogdanog mekos. Ahaw! Mga gaon, daratong labtingaw. Muni gitawag og labtingaw mga gaon. Ibuwad ra nimo kadiyot kahuman waon, kahuman lutoon dayon. Unsa may meaning na labtingaw? Labas nga gilangaw, muni labtingaw. Mga gaon, muni nga among gisuwayan og labtingaw. Nga nasubraan. Baho ni mo. Tingaw. Nakwana na mo sa oras ba na imbes 50 ra ka oras, nasa gatos na ka oras. Na namudlat lag binuwad. Kabantay ka? O mga gaon, diya sa mo, kay makukinsyo sa amin. Goodbye, tomorrow morning. Luto. Batay. Mga gaon, ato sa nipat, prituhon kadali. Una pa ay ato itap, tambulingaw. Ay! Mga gaon, maragokay na ni, ato na ni haunon. Ibutang mo sa lagayanan. Balitang ispat mga gaon, kay giwan ta. Abtang gisunos. Mga gaon, magkukisyo na ta, matika.
Sunod ko kumatin ang lamas ni Lonot. Ang lamas diara! Mga agad atong tornado. Wala yung mikos-mikos ron kay gipalit sa gobyerno. Tornado na ni. Sunod to kumatin ang tamatis sa Lonot. Ang kamatis diara! Atong imek tornado mga agaw. Sunod ko kumatin ang vitamins sa Lonot. Ang vitamins sa mga gwapo diara na! Ilunod ka pinagdaon! Mga agaw na to tornado. Sunod ko kumatin ang Bratibla Lonot. Kompleto Ricados! Mga agaw atoning tornado. Sunod ko kumatin ang Paralabdingaw Lonot. Ang paralabtingaw diara! Mga agaw na to na nengi tornado. Dali sura tornado. Sunod ko kumatin butangi og water. Ang water! In English, tubig diara! Sunod ko kumatin ang Bralasok Ilonod. Ang gatas sa kabaw diara! Wow! Nice! Mga agaw na tong tornado. Hinayon lang. Mga agaw na to na napatalaban ka kukumatin ako kinabating atong templa. Ikaw maraming kagwapo. Watapel. Kalami mga gaon, okay na, sampi na, wow! Mga agaw, bubod na. Mga agaw, iting na. Hey, tulog mo! Pengen anda. Nabi. Tingaw. Tidak na buhay tayo. Na. Buwagol. Tinggal bertiga ruangan pa. Mga abang! Ready na! Wow! Shout out! Oh, shout out ko bibi taga Kanaw day. Oh, shout out ko nila. Atang madi Franco ni Brexley, shout out. Shoutout lang ko ni Merjoy de Lagunan, Gerson Curbs, Marvin Guzo, Ken Ivan G. Nila, Andy Do Jishan, Ryan G. Paul, og ni Dodong LG Saladaga. Shoutout! Shoutout ko kang Alcano Maningo Martinez, family from South Korea, ug Warren Kalimpong Sukwano, kang Stephanie Richard, kang Tanli Igano Ridio, Marcos Cadinas Libatan. Shoutout. Shoutout ulit Joseph Gutib o Nestor Sino, Ninyo Mapano, shoutout from Tampakan, South Cotabato. GR Gumunung, shoutout from Quezon City. Shoutout ni Mark Tohon from Kamarin, Caloocan. Ug shoutout ni Jamel Parloca, Ramram Parloca, Bonel
Palroca og ni Milax Parloca sa Bantayan Island og ni Joel Timo. Shout out. Shoutout din po ni Gian Fernandez from Cebu City. Shoutout sa Silver Pearl Star Agency from Wilfredo Francisco. Belated happy 79th birthday Tatay Bitong from Menusa family. Yanyes and Namok family from Lotero Cortes Bohol. Jonalyn Maldita Labura. Andy Laulong from Pasig, Manila. Estrella Tormes and Venturado Tormes. Regan Tabian from Mindanao, Makasandig, CDO. Vincent Umanda from Municipal Kidapawan. Making family from Barangay Nonok Norte. Maasin Southern Leyte. Og ayaw ko Ilara from Mindanao. Shout out sa wapa sa tao sa COVID na bugutro. Wow!